Hello mga loves! Welcome back sa ako ang channel. So today, naatay kaning nga video ako nang gibuhat para magchika-chika ng gunta. Nakita na ko ni siya sa YouTube na mga frequently asked questions, 20 ka-random questions or mga angay na ko itubagod para sa inyo, para mas mailap ako ninyo on a personal level. So, ang title aning video is 20 frequently asked questions. So, start na ta ha. First off is introduce yourself, char. Parang kuan, first day of school. Introduce yourself, char. Ako si May, taga Bukidnon, 26 years old, simple nga taga Bukid, yeah, and Bisaya vlogger. So, question number 2, when ka nag-start sa YouTube? Kining account, kibuhat na ako 2012 pa ni. Nga na-upload ko mga random nga mga videos. So, wala ko na-expect nga. Niabot ko ani nga time nga mag-kuan tungkol siguro sa mga influensya. But kining nga account is 2012. Kumingon mo, nasa ko nagsugod og vlog na consistent na mag-upload na ko mga videos is this year pa lang. So, question number 3. Bakit nag-decide ka na mag-vlog? Nag-decide ko na mag-vlog, it's because dagan ko nakita ba nga sa YouTube ka, na-inspire ba ako? Unahon na ako, posible in the near future sila, nabuhat nila na successful sila. Basin ako, di ba? Muning ang para sa ako. Kaya feeling ako na mahugoy soft spot sa vlogging ko. Na-enjoy na ko siya magkong video, tanaw sa mga unsay ko ikuan, kanang unsay ko insights, unsay ako mga opinion about just like mag-review ko mga products, ma-istorya na ko sa inyo, ma-share na ko sa inyo ang akong thoughts. So, next question. Question number 4. Sino-sino ang inspiration mo sa pag-vlog? Inspiration, daghan sila. Daghan gid ko kaadikan sa YouTube yun. As in, super, pero mangalan ko 5. Ano isang top 5, sinigsikan gina ko sila na grabe. Is most especially sa beauty community, which is mo gid na akong gisudan ko na field, no? Beauty community mo ni akong main gid na ko sa channel na magbisaya review ko para mas sabtan sa mga kaparian akong Bisaya na mahilig sad ko sa kanatong tipid tips, budget friendly nga makeup, and dili siya halata nga bratohon, di ba? So, top 5. Number 1 gyud si in no particular order, no? Kasi mag-expect mo ba nga ako na siyang ranking, no? Kana na siya random. So, first off, si Miss Anne Fruits. So, kinsa may wala ka igla sa inyo ni Miss Anne Fruits, diba? Grabe yun siya, as in successful kay siya both sa iyang beauty channel o sa iyang vlogging channel. Nakita na ko ang iyang pagka-humble, pagka-down to earth. But bisan wala pa na ako siya nakita sa personal, pero nakita gina ko nga may siyang tao ba then blessed kay siya sa iyang family. Next is si si Bing Castro. Tungod kay pareha man gud mi sa plus size community. So, no, di ba halata plus size sad ko, so na-inspire ko sa iya ba nga ala pwede din mag-makeup, pwede din maangayan sa makeup, na day makeup artist na mga plus size mo nang maka-inspire, mo nang galantaw jud ko sa iya and permigi ko ga subaybay sa iyang mga videos. So tuwa na to, no. Next si Miss Feby Ortiz. Ni Miss Feby Ortiz, muna siyang pinakauna gyud. Nag-search ko og review ani nga certain product na ako mention sa product, no, kay plano gid ako siya paliton. But nagkuan ko, nagduduha ko, munong tanaw ko sa YouTube og unsa kay maayo ba siya dili na ngita ko review ba mo tong search na ko mo una na natanawan si Miss Feby Ortiz nga nag-review siya nga product, and nakita na ko unsa siya ka dedicated bitaw, unsa siya ka nindot mag-explain, as in detalyado ka siya ma-explain pero dili ka mabore sa iya. So tulo na sila. Ay kaupat si Chinky Tita. Grabe ang sense of humor ni Miss Chinky Tita. Kauban ako Bisaya vlogger from Cebu, and
proud ko sa iya ang na-achieve karon kay wala ko na-expect nga inana kapaspas ang iyang transition ba kay nagsunod jud ko sa iya sugod sa gamay pa yang subscribers. Kaya nalingaw jud ko sa iya kay grabe ka jud kira na mapayo unta. Mahubot ang daw nga makita mi no, makita jud unta mi kay kanang di mo mag-reunite ang mga Bisaya nga mga vloggers and makita gid ako siya sa personal kay gwapo ka siya no, gwapo gid siya sa screen so lang gid ka sa personal. Hello, Mr. Kirita, baka naman. And lastly, pang 5, from Cebu, Gapuhon. Pareha gapon ni mga plus size and no other than Miss Feeling Ina. Grabe, si Miss Feeling Ina, isa sa ako mga gina-inspire tungod sa iyang confidence, sa iyang pag-makeup, sa iyang pagdala sa mga outfit, sa pareha na mga plus size. Kasagaran gid sa amo adili kay ni confident magdala sa amo ang self, it's because among size, conscious mi sa among figure, na camera, gakaulong bitaw. So, buto sila top 5 product, pero kabalo mo, dagkan pa kaya na sila akong mga idol. Napirmi na ako ginalantaw, napasikristol magi, basta dagkan pa kaya na sila. So, sorry lang sa di ma-mention pero dagkan pa na sila gyud. Kanilang gigi para hindi lira kayo mo taas sa tong video. So, next question. Question number 5. Ano ang main content mo? So, ano ang main content ani channel is muhatag ko og review, mga Bisaya review, para mas masabtan sa mga pareha na to ng mga Bisaya, no? Kaya kasagaran, ang nare-review dili sa YouTube ang mga Tagalog man. Hanabay pareha na to nga dili. Na yung mga pareha na to nga Bisaya, nga dili kaayo makaget sa Tagalog nga review. So, na ako, para mag-review, i-istorya na ko akong opinion, akong thoughts ani nga product para sa inyo. Sa pinakahubad o pinakalaw nga best charla. Bitaw sabi ni saya na pamaagi. So muna ko may content, beauty and lifestyle. Kaya napod ko mga vlog. Makita ninyo what is Bukidnon. So makita ninyo ang unsay naa sa province, unsay life nga makita ninyo sa province, unsay in store, unsay kinabuhi sa probinsya na. So kana. So question number 6. What are your hobbies? Actually gamay raman. Simple raman ko. Hindi lang man ako mga hobby. One of those is scrapbooking. So every time na ako makita nga butang sa tinting sa pwede na ko store, pwede na ko ipilit sa kong scrapbook para every time nga ma-open ako siya, madumduman ako nga namin siya na memories sa akong life. Every time nga na ako'y good memories na gusto na ko dili malimtan na makita gina ko sa page muna nag-decorating ko kutik ko man mahilig ko sa art pero ang akong expression sa art is through scrapbooking. Next is hobby. Ga-collect ko of cactus and succulents in any varieties. So I have 100 plus species. Apil na ang rare. So ako nang tugi pakita sa akong last vlog, no? So i-check lang niyo ako mga vlog sa Obos. Dagan ko diha mga kuan nako, mga collection nako kita na sa inyo pero dili pa to siya updated, dugay namang good to good. So collector ko cactus and succulents at the same time seller side. Number 3, makeup. Mahilig ko ang makeup. Actually, freelance makeup artist ko. Ga-makeup ko na yung mga events, mostly weddings, parties, ga-makeup ko. By hobby, lahi man siguro ang hobby sa talent, no? Pero apil na siya, singing. Since bata pa ko, singing, isa na ginakuan na ko nga tuwag talent or hobby, at saka pareha ba na sila or lahi lagi na sila bay hilig ng ginang hobby ang talent mo ginang singing. So mahilig ko magkanta. So posible nga makita po ninyo diri nga video dinhi sa akong channel ako mga kanta, no? Murag na nang sir na-upload din ni murag naa na. So isa pa lang to kabuo. So posible sa mga sumusunod na adlaw na nanay mga covers na to sa mga songs, no? So next question. Greatest fear. You know what, guys? Ang akong greatest fear is mawala ang mga taong love na ako.
labi na mga family na ako o katong mga tao nga tinuod na nagmahal sa ako. Unsa na lang ka ba kung ako na lang isa, wala na silang tanan. Although makaya nimo buhi, it's because makaya man nimo manarbaho or mas successful ko nila sa YouTube, pero kulang manggod ang kinabuhi nga kanang taong wala na ang mga tao nga nagpa-inspire sa imo, mga nagmahal sa imo, mga tinuod nga tao nga nag-care sa imo bitaw. So muna kung kadlukan na kana sila tanan nawawala. So question number 8, greatest experience. Daghan pero greatest experience is nakauban na ako kung papa o trabaho. So not to mention, nahimo kong SK chairwoman dali sa mong barangay, and ang akong papa is barangay kagawad. So, mutig para sa ako, ito is isa sa mga greatest experience nga, akong papa nakauban ako sa trabaho. So, next question, worst experience. Worst experience? Daghan gihapon, as in my 26 years of existence, daghan gihapon worst experience. So, nganda naman tag-isa. So good atong kuan kanang traumatic na kong experience kanang nga no, kanang akong papa wala na siya, and you know, na-witness gid ako nga kuan. By the way, akong papa namatay siya sa cancer, prostate cancer. So muti pinaka worst para sa akong experience nga. Pero kag lupig pa yung nabulagan ka ika-15. Wala din pa nga, grabe kayo mo kaanak bitaw. Grabe ka close din. Mura ka gibulagan ika-15 ba? In one shot, kinana. Muna yung pinaka-worst na experience para sa ako. So, cut kay. Gusto ta positive vibes na rin, no? So, next question pa. Sabi mo na may mga worst. Ang next question, worst nightmare. Worst nightmare? But weird kayo, no? Kanang tanggo na to ba nga? Kanang gahigda ta sa tanggo. Naay galuok ba ito na to nga? Ano, kalisod ta ginhawa? Hindi atay. Pagkuhan sa akong mama, pagpukaw sa akong giurom, naik ko. Wala ito. Pero sa akong damgo, pag-ayaw ko luok, matong kalisod ko ginhawa. Bao di ay kay giurom dahil ko. It's because tungod po sa akong kanak-on, and atong nga time, ga-fluctuate ang akong hormones ba, kay namo ko'y problema sa hormones. So, kung interesado mo about sa problema sa hormones, comment down below mo ano nag-separate video. So, next question number 11. Uy, we're halfway na, no? Question number 11, most memorable achievements done. Achievements done, mostly dili sa academics. Dili mo gugad ko ingon nga ga-excel jud sa academics. So naara ko sa average, you know. Achievement muna katong nidaog ko sa SK, and nauban ako akong papa sa trabaho, nagtagaan kong opportunity nga ako ug akong papa na mag-uban mi sa trabaho. Para sa ako achievement na to. Kaya para sa ako talagsara ng makauban ni mong papa sa trabaho, imong parents, talagsara na. Question number 12. Main priority sa life. May mo successful. Mahimong magmalipayon. Mo lang. Baskin, dili ko nasapian. Sakto lang. Basta, magmalipayon. Uban ang Ginoo. Uban ang mga tao nagmahal sa imo. Sa ako ng kwarta kung hindi ka magmalipayon. Tapos, di kang biyaan ka sa mga tao na tinuod nagmahal sa imo. Sa ako ng kwarta, di ba? So, balance lang sa ayahay. Dili ko ingon nga masapan ko tanong komportable nga kinabuhi uban nimong pamilya na mamalipayon ka sa imong mahal sa kinabuhi. Ganun. So, next question ta. Question number 13. Kumusta ang love life? Busy ba, oy? Love life? Uy, nakoy vlog diha. Uban, gipa-ila-ilan ako sa inyo akong boyfriend niyo. Okay lang. Okay naman mi sa akong boyfriend. 2 years na mi. So, boy, may katulgon na gabi na magod karon. Uy, kaya karon ko mag-film din kay gabi na. So, 2 years mi, and kapin and counting kung kaluyan pa sa Ginoo. Okay, dawat siya sa akong pamilya, and before to nawala akong papa, barkada sila. So,
Munang makain ko nga, okay akong love life, stable, murag makain ko nga mag-stable na dyan siya, kay dawat na siya sa akong family, tanan sa akong mga kuya, sa akong ate, tanan sa akong mama, labi na kato kong papa, ka na barkada, gid sila, so, munang kain ko nga, kanang, muna gid siguro ni siya, no? So, kaloyan lang gid sa Ginoo. So, question number 14. Mga natutunan mo sa buhay. Actually, mga natutunan, daghan ko natutunan sa kinabuhi. Nadili sa iyo ng kinabuhi. Ay grabe ka tough ang kinabuhi. Pero, kung upan ni mga Ginoo, na nasa mo side kanunay, wala lisod, ampo lang yun. Muna ako natutunan sa kinabuhi. Na, laban lang ba? Padayon. Bisag dili na siya madawat diri, dili na gani usay siya madawat diri, pero padayon lang. Prayers kay kabalo mo ang Ginoo mo hatag gid sa inyo og kanang kuan daw kaginhawaan kay ingon mo siya muduo lang ka tagaan di kaniya pagpahulay. So kung maglisod na ka, di na kasabot na yung kinabuhi, sampit lang sa iya. So, para makapadayon na sa kinabuhi, tapos kasi mo life makabubuan ka. Next question. Uy, ganahan ko na nga question. Saan mo gustong mag-travel? Pwede na ko i-categorize. Dagan mo. Isa mo na sa kumamingkol ba, makalaglaag, baka makatuyok sa mo kalibutan, pero, pero kung mag-rasyan mo sa Ginoo, ano good ba? Why not? So, ako i-categorize na local, na Asia, na Western. So, kapag piliin ko ng tulo, sa tulo, kakategory, na ako'y isa lang ka-country nga kanang gusto na ko bisitahan, pero sa tinuod lang bitaw kada bitaw kategory daghan kay gusto bisitahan, pero kana lang tolo isa-isa lang lugar akong pilion para madali ta sanang video ito. Pinaka-priority gin ako sa local kay since mahilig man ko sa hilom, serene, peaceful, quiet, gusto dyan ako makaadto sa Batanes. Basta ultimate dream gin ako makaadto gid ko Batanes jud kay nakita mo na ako sa Facebook nga murag tsada kayang siniri ba, then peace and quiet, then gusto po ko makaadto tong honesty store bitaw. So dream po na ako dito. So okay sa local sa Asia, pangarap din ako makaadto Korea good. In Korea jud so do na adik ko sa college mo sa ko to Boys Over Flowers, nangandoy jud ko nga makaadto ko sa Korea muna. So, Asia, sa Korea, Western. Of course, di na tang maglisod-lisod. Oy, New York. Gusto ko matug New York. Kung mablessed lang, matagaan lang kung siya sa Ginoo nga matug New York. Kinaabi akong ate dadto. Sila kung magsabaha sa lapit na lugar sa New York, no, pero tuwag na akong ate dadto. Naaya nga sa bandad to. Gusto sad ko makabisita sa iya. Kung, di ba, itugot sa Ginoo, makalaag ko dito. Kalayan ta. So, muna to. Local, Asia, Western. So, sa local, sa Batanes, sa Asia, sa Korea, and sa Western, sa other countries, lugar sa world, sa America, specifically sa New York. So, question number 16. Sino ang mga gusto mong makasama sa travel? Kinsa ako mga gusto makauban sa travel? Of course, akong pamilya. Gusto ko daghan, the more, the merrier. Gawas aning Batanes, more gusto ko nga mag-solo ko ani. Mamuni-muni ba, hinuktok ko sa mga, mga mag-flashback ko sa akong mga life charva. Kaninang Batanes, gusto ko nga solo ko ani. Tsada ka siguro mag-travel na solo, wala kong buko ka-experience. Kasi garang mo mag-travel, o ba na ako pamilya, mumugod po na kung gusto ko. Pero kung mag-abroad or mag-travel sa another country nga ikaw isa, sige ba, challenging bro kayo na ba? So, pero kung matagaan chance, kung makaluyan ta sa Ginoo, diba? So, gusto ko makauban sa travel, akong family, akong boyfriend, sila lang, some friends, akong best friend, diba? Tsaka natin, hindi kayo nakabot na in the future na makauban nyo sa travel. Next question. Question number 17. Mga bagay na gusto mong gawin. Oh my gosh, hindi ko gusto makatun ba? Labi na, o siguro specifically sa adventure, gusto ko mag-cliff diving. Parang, dili, naka-cliff diving na mubo. Gusto ko mga cliff diving, o extreme bito ko ng habog ba?
Cliff diving, bisag hadlukan ko sa heights, pero gusto nyo kung i-conquer akong fear sa heights niyo, guys. Hindi man good kay sa una, sa bagats-bagats pa ko, when I was 17, 18, wala pa ko hadlok sa heights. Pero, sugod to nagkahadlok, sugod nga nagkabuang-buang ang akong hormones, kaya naman ko problema mangod sa hormones, mangod. Dito na dayo na nanadayin ko kadlok sa heights. Mismo flyover sa Ayala paingon sa miskin overpass ka. Flyover naman nun. Maskin sa overpass bitaw in between Ayala Centrio ug sa Quezano o sa Mata Cagayan diha, di ba? Di ba wala man ni more dingding des gilid. Kadlok ko diha tawid paingon sa kung asa ko paingon. Kadlokan di ko ana diha. Kung ko kauban sa butan lang tan-aw na lang street. Kadlokan ko sa heights. Pero isa gina cliff diving. Snowboarding. Gusto kay ko mag-snowboarding ba? Wala less snow sa Pilipinas. Mo lagi na. Pag-travel lagi ko para maka-snowboarding ko. Ikatolo. Ang ganap tong parachute, ganap tong muambak. O, kana, dia. O, dahil ka nang muambak. Kasi tawag ka na. I-comment ko sa ubos. Kung sa tawag ka na. Kana sa helicopter din muambak ba? Wala na rin parachute. O, na. Skydive. O, dara. Skydiving. Then, next kanang makig-selfie uban sa president. Mudyo na kung gusto mo haton. Mas kinsa ang president. Madiri sa Pilipinas o sa nang nasod. Ay, mas maayos sa lang nasod, no? Makapapicture lang yung opportunity sa president. Nagmamon din ako gusto, Simple, ramugugay ko. Good mo dagan kay Charlie. Ay, ikalima, makasakay ko sa limousine. Muna na. More na ko ma-experience. Sakay ko sa limousine. Sakay feeling nga naka-limousine ride ka, no? And next question. Kataas na kitang video. Oh my gosh. Next question. Ano yung dream mo sa tingin mo na di mo na kaya pang ma-achieve? Naglian ako kaya pang ma-achieve. Siguro ka nang pangandoy mo gula ko sa mga mahimong singer. Musikat ko. Nakita ko sa TV. Pero mga feeling ako, dili na siya para sa ako. Ay, amot, kung itugot sa Ginoo siguro. Pero murag dili na siguro siya para sa ako ang mahimo kong singer na makita ko sa TV. Amot lang, depende, no? Kung na-ay opportunity, sa YouTube, mag-download kong cover. Mag-upload kong cover, diba? So, last question na tanong kay, tas na yung time. Payo sa mga viewers based sa life experiences. Ako lang yung maestra sa inyo. Be strong. Laban lang yun kami sa kinabuhi. Ayaw kalimot og sampit sa Ginoo. Isa ra gid ang nakaibalo sa tanan yun. Mura gid ako ikaingon sa tanan, laban lang yun. So, kung inyong gusto, kung inyong hilig, inyo dyan na i-push. Kay magbasol mo kay in the end nga wala nimo gipadayon na yung tinuod na gusto bang imong gusto nga nasa imong dinhi bitaw sim kasing manang buhaton din mo para makapadayon ka sa imong kinabuhi nga mas malipayon ka, di ba? So muna siya base sa akong experience, laban lang kung unsa kay ibato sa kapalaran, laban lang yun dala pag-ampo o pagsalig sa Ginoo. Man na ginakatanan ang 20 frequently asked questions. Thank you so much mga love sa patanan ninyo all the way sa video hantod karon. Then please don't forget to like this video kung nagustuhan ninyo, and comment below kung unsa pa yung mga gusto nga video nga gusto ninyo nga na ma-upload na ako next time, no? And ayaw mo kalimot og subscribe ani nga channel para every time nga nakoy upload updated mo para lantaw na din mo dito langan-langan, di ba? So thank you so much mga love sa paglantaw. See you sa sunod na kong video. Bye bye.